What's up, Darb? Darb, what's up? Karon nga adlaw is na ako sa mood mukhaog strawberry. Strawberry. Strawberry, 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 yo. Strawberry. Masarap. So, money strawberry. Sa kapak. So, ako i-try akong kagalingon kung pila ka strawberry akong mahurot. Wow. Mahurot man na ako. Pero tagaan ako mga kuan nga as much as na pas-pas na ko makaon ng strawberry. Itong unboxing. So, press from the farm. Tahong at strawberry. So, this is the strawberry. So, ang proper daw ani nga pagkuan sa strawberry according sa internet, tuslo kong straw. Kay mo gay siya gitawag strawberry. Kay butang ra siya straw. Edi wow. Na siya kalo-kalo. So, kinahanglan po nila dili na sa tanggalon na ning green kay mo'y nagdala og bida sa strawberry kay kung magbaligya ka tapos wala na inani wala na art ang strawberry edi wow. So let's eat kung sa lasa kung tana tamis ni siya nga strawberry. Okay ra dili nga siya nga tamis. So akong i-try og pila ka box strawberry masigo sa akong baba. Magtanggal sa kuan ni. Let's go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. That's 10. Try na ko kung masulod na ko tanan ni. Lego! Oh. Abot siya. Abot siya sa ano. Alright. Sorry. Kaya na ako ang 10 ka strawberry. So, maulang po sa pagkakaroon. Og siyo, og mapon. Ching!